Anong tawag sa shampoo kapag nabawasan ng isa? Ano? Eh di, siyam na lang. Ako na po. Anong tawag sa kahoy na hindi mo pwedeng akyatin? Ano? Yung nakatumba. Ako. Anong tawag sa puno bukod sa nakatumba ang hindi mo pwedeng akyatin? Ano? Hindi yung putol. Ako na. Okay. Bakit yung mga biik na baboy sa tuwing naglalakad nakayuko? Bakit? Kasi nahihiya sila, yung nanay nila, baboy. Di ba? Sakto yun, no? Sakto gini. Magduko yun. Ako. Bakit maswerte yung kalendaryo? Bakit masyurte yung kalendaryo? Bakit? Eh kasi marami siyang kadate. Ay, kalendaryo mo ha. Oo. Speaking of kalendaryo. Naapog ka. Naapod. Sige. Bakit malungkot ang kalendaryo? Bakit? Kasi bilang na ang mga araw niya. Pansaya gini. Someday. Kuna ka na sigwa pero sa ato ba? Sige lang tag mga anak ba mga hinanggaw pero kini kong feelings diha nimo di gini hinanggaw. Oh, sigoy na sad abot ako ng feelings. Kibaw ka nga dugay ra kung gusto mo tirada o mubira diha nimo ba? No. Kuy biane pagpuyo diha oy. Kibaw mo ko nga dakos kag feelings nako. Nakita mo niyang kanang mga palibot. Min anak kalapad ang akong kasing-kasing diha nimo. Bitano. Ako istorya nimo ba usar ni kabutang. Unsa mo nang butang Pero dili nimo angay kalimtan. Sige. Pagka masulubon sa akong kagahapon. Sama sa nawad-an na sa paglaom. Apan miabot ka. O kanako miunong. Og imong gihatagan og kahulugan ang kinabuhi ko nga karon. Pinakamatahom. Kilig di siya.